Kapag laom, maayong buntag kaninyong tanan og Happy Preparation Day. Ang atong ilisgutan karong Hulyo 19, giulohan og ang nagakalapad nga sakop sa gugma. Ang atong teksto makita sa 1 Corintios 7:3. Ang bana, kinahanglan magatugyan ngadto siyang asawa sa angay sa magtiayon. Maingon man ang asawa ngadto sa iyang bana. Kapag laom, ang mga bana ug asawa kinahanglan mobati nga ilang pribileyo o obligasyon sa paghimong pribado ang ilang mga pinagbinailuay sa ilang pagkaminahalay sa matag usa. Kabisan og ang pagpakita sa gugma sa usag-usa naa sa hustong lugar. Kini mahimong makadaot sa minyo ug dili minyo. Adunay mga tawo nga lahi gayud ang ilang paghuna-una og kinaiya ug lahi og edukasyon ug pagbansay nga naghigugma sa usag-usa sa kamatinud-anon ug kahimsog sama ni adtong naedukar sa ilang kaugalingon sa pagpadayag sa ilang pagbati nga gawasnon ug adunay peligro nga sa laing bahin kining mga tawo nga mas pribado ug dili nagapakita sa ilang gugma sa dayag sila paghusgahan ug hukman ug ibutang sa dili maayo nga posisyon. Samtang ang asawa kinahanglan musandig sa iyang bana uban sa respeto ug pagsunod, siya makahimo og maayong paagi nga iyang igapadayag ang iyang ligon nga paghigugma ug pagsalig sa tawo nga iyang gipili nga iyang kauban sa kinabuhi. Mao'y hataas nga pribileyo ug solemne nga katungdanan sa Kristohanon sa paghimo sa usag-usa nga malipayon sa ilang kinabuhi sa kaminyoon. Apan adunay positibo nga peligro sa paghatag og sobra nga atensyon sa kaugalingon, sa pagbuhos sa tanang luho sa gugma sa usag-usa og nakakontinto o kaha nagtagbaw pag-ayo ni anang ilang kinabuhi, tanan nagasugyot sa paghapog. Imbes nga taguon ang ilang gugma ug kaluoy sa ilang kaugalingon, ilang pahimuslan ang higayon sa pag-ambag alang sa ikaayo sa uban. Ipang-apod-apod ang kadagaya sa pagmahal, nga putli ug nabalaan nga gugma nga sa mata sa Dios sama kabililhon sa ilang kaugalingon, nga gipalit sa walay kitutuban nga sakripisyo sa iyang bugtong anak. Ang mga maluluyong pulong, mga panagway nga mabination, simpatiya, mga panagsultiay sa pagpasalamat alang sa daghang nakigbugno sa kamingaw sama kini sa baso sa mabugnaw nga tubig alang sa giuhaw nga kalam. Ang pulong sa simpatiya, ang buhat sa pagkamaluluyon, makapawala sa mabugat nga palasanon nga nagbugat sa mga abaga sa uban. Ang pulong sa pagtambag, pasimangno ug pasidaan nga gikan sa kasing-kasing ug gibahiran sa gugma, sama kini ka mahinungdanon sa nagadagayday nga mga higugmaong sentimento ug pagpadayag sa pagpasalamat. Ang matag usa nga pulong o buhat sa walay hakog nga kalulot ngadto sa mga kalag nga sa diin kita nadugtong, may usa ka pagpadayag sa gugma nga gipakita ni Hesus alang sa tibuok nga tawhanong pamilya. Kapag laom, usa ka pribileyo o responsibilidad sa mga bana ug asawa nga taguon sa pribado ang ilang mga pagpakita o pagbinayluay sa ilang paghinigugmaay sa usag-usa sa dayag. Adunay mga tawo nga gawasnon sa pagpakita sa ilang mga pagbati sa ilang mga pares ug aduna pod mga maulawon nga patago og sekreto sa pagpakita sa ilang gugma. Og kadtong maulawon sayop nga gibutang-butangan sa dili maayo nga kahimtang. Maayo solemne nga bulahaton sa magtiayon sa paghimo sa usag-usa nga malipayon. Ilang ipakita sa usag-usa ang pagkamaunungon, maluluyon, mapasalamaton ug pagmatinahuron sa usag-usa. Kung kini ilang buhaton, ang ilang kaminyoon mahimong sama sa gamay nga langit dinhi sa yuta. Magampo kita. Dios ug may gugmaw namo nga man sa langit. Among namgo nga adunay buluhaton ang magtiayon aron nga ang ilang kaminyoon magmalipayon. Hinaot pa nga ikaw Ginoo magauban ug magagiya sa bana ug asawa sa ilang paningkamot nga ang ilang kaminyoon magmalipayon. Tabangi sila Ginoo nga sa ilang pagsalig kanimo mahimo nila nga mabuhat ang angay nila nga buhaton. Sumala sa imong gisangon kanila alang sa ilang malipayong kaminyoon. Sa ngalan ni Hesus, ang among manluwas. Amen.